Tagna ko palagi, ano ni kuyo katong tawhana to? Gani pa. Jill? Nganong naman ka dyan tawhana ka? Ayaw pa! Sige na! Lagi, lolo. Gutuman na jud oy. Muli na lang jud siguro kog balay ani. No choice man, kung mamatay jud kog walay kaon. Gutom na da kayo, bisan maunsa pa ni akong anak. Unta, madawat pa ko nila mama. Di ba kaha ko kasab-an ani ni kabot didto no? Bahala na ni. Ma! Nak! Ma! Nak! Ma! Kumusta naman ka, nak? Wa ka nasuko-sako, ma. Ano masuko mo ko si Muha, nga anak tumangyapon ka. Ma, sorry ma, sa akong nabuhat. Dako jud kayo to na akong sayop. Okay ra nak, eh, importante nga uli na ka. Salamat, ma. Ato na lang sa Puela Cordap ya. Mamasin ko basig uli siya dito ah. No choice man gito. Kung ito laing kapaingnan, iharang mo yung ginikanan. Tugon sa ko to. Pa, nana si Angel. Aman! Pa! Nak, kumusta man ka? Okay ra pa, kamo? Kauli sa Ginoo, may ilang uli ka. Wala man gud to'y klaro tawhan akong gikuyogan pa. Tagna ko palagi, ano ni kuyo katong tawhana to? Gani pa. Jill! Nganong naman ka dyan tawhana ka? Napakay galing pakita tawa na ka? Nganong nakadire? Jill, pasaylo ako sa kong nabuhat, Jill. Sorry pod kay dili na pod ko makapasahilo sa imuha. Jill, sorry na, Jill. Nagaburido na mga akong utok ato. Kadungog ka sa giistorya sa akong anak? Jill, sorry na, Jill. Dali ko, dita. Ayaw pa! Sige na! Lagi, lolo. Layas, pabahis ka. Tama na pa! Balik diri!